So karon guys, naman ta diri sa Lassie Beach Club. So karon magpa-picture ta ng mga tsadang view ba para i-post nato niyang alas 6 daga mamuriak ka nag-love. Og dili sila mo react og love kay i-unprint tinong nako unaan. Mao day itong gi-unprint ko nimo. Oy. Maman tuod ne. Nanagbagma mo. Ako'y banig. Nasad ko'y termos dere, pangkape nga. Na ako'y kwan, bugas isa ka salmon. Ya apoy kaldero na ko aray, dala. O na apo ko'y tinapahiire kung sudan na to. Hanay. Isa day plano ninyo day dire. Ambot, kinsay ka plano ane nang umaingon ni Alji nga magdala kuno ane. Unsay ako? Sabihin si Gaingon. Biat ako na pud, igoray kitang kasunod ng giingon ni Rodel. Oh, ako na pod. Stok no ane. Nabuang, igor ko ba ninyo? Ay mura ba mo karitaon sa tulog-tulog? Di ba ang sabot nato magpicture ta diri sa mga tsadang view? Mga gadalaan ay mo mga dilata sa mana. Sige, dalaan na laman na. Kay mo uli ra taon niya magpicture. Oh, kana ay mo pag kinulasaw dito sulod ha. Mga pulasar bisig mga dagway ninyo na. Stay safe, keep your distance. Ay COVID man na ron. O dahil stay safe. Keep distance daw. Kinakatay na na manginaw sa tao. Manginaw lagi ta kay kaso ga gunit mo ana inyong mga lubos. Suga kayo. Suga di kay tubig hana Sa muag og tas biya. Sug pa may ihe. Mahal pa yun ang kubiko. Di ka marunod. Di ka, excited ako. Matay lagi nung natawan kinulasaw o tinukluray. Mon, giyon sa mga pagpaagi ninyo mon. Wa may lisuanan. Isuara na sa ubos na tol. Abi na ako pretong amo aning piluon ra daw susukag bayabas. Susukag ane. Hello everyone, welcome to Lassie Beach Club Resort. May I know what's the name of the girl? Who's the boss? Okay, never mind. Please have your name. Magic. Magic. Let's have the temperature and of course the alcohol. 36.4. Dire ko ninyo dapat picture tsada kay view. Dire ko ninyo picture tsada jud kayo pang-upload niyang gabi Picture ko ninyo. Asa man to mga tawa to na mga kulasar ba jud to? Maulag may pay wala pa kuyoga. Ay makapugo mingutang alang kanimo sa unang pagkain sudunod gihapon. Anay, gabanda man din na ben. Maon sa kaong muduo tahay ito, ug mugjam ta nila. Sila kanta, kitay sayaw. Pwede. Tala. Kunin ko sa katala. Tala. Di tala. Ako raka Gantiyanon pasan-pasanon Itikot ang Idol! Tukar mo daw! Sana tayo mo! Sana kita pa sa daan!
Thank you. Salamat kayo. Bay, tuklog ba? Tuklog ko ba? Ay! Wow. Wow. Ay, okay, makasal ka na. Asa ka? Sa ubos? Sa taas? Sa ubus ko! Ah, sige, sa taas ko. Pag-ihap na kung 1, 2, 3, nalagat na. 1, 2, 3, fire! Gusto mo ito, bay? Bay! YouTuber bay! Kenapa ka ni bay? Naog YouTuber oh! Oh, dili! Unaog ka ni! Naog bay! YouTuber bay oh! Ano sa ka? Sana bay? Na bay? Asa na si bay yan? So, Juan! Masel? Tumuran? Asa na bay? Si Jumi bay! Katong security bay! Bra! Bayaw! Si katong nakasikin na bay! Nakasikin si Jumi bay! Security bay! Kenapa oh! Dali bay! Si Jumi bay! Si security bay! Picture to bay! Picture to bay! Wala Sige. Nami cellphone? Wala ko silipon daw. Eh, imaram silpon daw, ako silpon daw. Imaraman. Sige, picture ta. Kuha namin cellphone ka doon. Okay. Picture ta, sige. Picture ta. Selfie na. Wake? Oh, sige. 1, 2, 3. Sige. Sige. Salamat sa suporta, ha? Itik sa naman ang picture ko daw. Kunya, itik sa akong opinion sa inbox, itik sa naman daw. Oh, sige. Numberin mo? Ano sabi yung numberin mo? 0922. Ikaw ba sa pito daw? Ikaw ba na to pito? Ikaw na to. Oh, sige. Salamat kayo ninyo, ha? Salamat sa suporta. Salamat kayo ha? Salamat kayo. Gano'n ko security TV ka? Salamat kayo. Salamat. Oh, sige. Ipalit lang ko sila doon ang gawang anak kay pataka ba naman sulod. Sige. Bah, sir ano? Di sa mo to ka ng yabe? Ang nakasulod ba ta? Okay. Dali na yun! Lagi. Dali na yun! Asay mo kauban. Sabi silang Vince. Wala ko kabalo. Alben. Kabalo. Sikat ka gumawa nga to. Tay, Okay. Ay, di ara din dua ale. Hoy, kamong Alben ug Vince. Alben do. Ale. Aman. May ato. Kamo. Kanang mga naunga na. Mga kulasaw. Di ba nga to sabot magpicture ta dire? Ha? Di ba mo na to sabot? Ganun nang abot mo bisag asa. Ha? Oh, may wala mo na ako kuyog may pigibilin mo na ko. Asa si LJ ug si Rodel? Uy! Yarapay! Di ba katuning Katong bigew. ah sige paluto ko na to ni. Sige. Piliin natin kita.
Kato na mo ito kaya kita yung idol na po di ito. Abot ka na abot asro na daw ito ito. Arka! Sige! Kasama na ako yung bugata ni pa. Uy, sila oh. Sila? Sige, patamang ta nila. Uy, ali mo diretso eh. Ano taon na ito rin bigyan? Ay naaara day mong duwahan ha. Hahay! Dugaya ko kaya ni mga tauhan ni Roy. Tira, yapak. Ay naunsaon po ni mga tauhan eh. Nagpatapang tagpaiswat are na naguna-una pug sulo ba ng kami nila nga orange nga mura po gani sila piniriso. Tay, tanaman ka ni pa. Kita mo inuganig, mag-agad nila. Mutabang sa men, isig ba na dia? Bunalon ka ni Bugsay ron. Alvin, ano piso to? Oh, mabili ni. Tayo ko. Bye-bye! Bye-bye! Babay din ha. Babay. It was at this moment that he knew. He fucked up. Pangit yung kabanding load.